Hi guys, so mamingoy ta karon kay walay sudan diri sa mua. At karon diri ta tilapia tirada ba. Unya paabot-aboton lang nato gamay guys kay hulat-hulato nato ba nga mutukob ang isda ba hulaton lang nato na maka kuanta karon makakuha tag tilapia nya. Ibira-birahon na nimo guys ka para musunod-sunod ang isda pa sa imong kuan ba pagkaon. Anar na diskarte ra hinaya nimo diha paabot ba. Mura gud kanang nagpaabot ka sa iya. Kanang nagpaabot ka ba, nagpaabot ka sa iya pero wag hapon siya niabot sa imo ha. Ana ragod, kinahanglan gid magpaabot ka sa taong para sa imo ha. Oy, niabot naman sa gugma-gugma ani. Hulat-hulaton lang nato guys, murag ako gikapoy pug ani sig hulat ba kung kanus atukbon. Nakauna-una na gugog ingkod ba kay murag sakit naman bra kung tuhod sa sig pagpaabot kung makakuha ba ta ani. Bitaw no lamig kuan ng tilapia, pirituhon, adubohon, sugbahon ay lami kaayo na pero hulat-hulatan na to guys murag na uy kini naara ta goods kayo nakakuha na din ko tanawa kisi-kisi kayo presko kayo na gikan gina sa kuan gyud fish pan tanawa tilapia ta kalami kayo ani presko kayo ni guys tanawa kung kuha diri tanawa diba daghan na kay kuha libre ng panihapon ani pamahaw paniudto panihapon libre na kaayo ni goods na kaayo ni na pagkaon nga ni dayon ninyo guys kita niyo na guys lamig yung tilapia pangita sa taguan paon asa na to nalimot asa tong paon dapit nara ang atong paon guys watin na mao ni atong isda buhi kayo makita gid ninyo nag kisi-kisi pag gina siya ipauna na nato na paon kay para mukaon ng tilapia ba ganahan man gid ang tilapia og kaon basta wati imong ipakaon nahulog ay kuruga pang gamuta pasmado galing sige kana okay goods na kana kinahanglan nimo nagpasiwil-siwilan nimo na ang kanang ihang kuan guys kining ang wati kay para maglihok-lihok ba sa ilalom sa tubig yung makita sa tilapia kani nakitiw-kitiw kaunon ko ni para lamig kay ni ba makakaingon ng tilapia ba ora pag style nimo ana mangita din ta sa tamamingwit ani be dito sa nakakita og sili kini sili ay unya ra na paghuman kay mao na to ang pagsasaan pahalang-halang ba lami kay nang naisili gana kay kaon pag naisili no sige dito sa unahan mamingwit kining fish pan guys sa ako aning anti dirita kay sure magid makakuha ta diri diri lagod ta paabot-abot lang gud gamay ana ba paaboton ra gud nato kung kanus amo tukob ang tilapia hulat-hulaton lang nato be murag naa na siguro ni ba be uy giguyod na giguyod wala pa be sige daw kadugay pug kaayo dugaya pug kay tukbon ay sus kadugay abdan man taghapon ani matay hapunan na kita ani ba sige lang paabot lang gyapon ta paabot lang naragya po maabot ani sa tua paabot lang hulat-hulat lang ta guys ana man na kinahanglan na tong paaboton di ba bas hindi ay be dugaya pud ani matay kung kuan ani may pagsalumon lang siguro na ko ni ba salumon siguro na ko ni mga lumos siguro ni mga tilapia ba be paaboton na to gamay basi mutukobra ni kadugayan kadugay pud ani maglangot gyud ko ani ba kanus apa man taon ni tukbon murag lain na gid akong paminaw ani utorak kana naara mabalik pagid mabalik goods kaayo dal-o na day nato diri guys nara tapoko na day nato natong isda diba okay kayo buhi kayo na guys buhi tanawa smell dayon unya na ni pamprito pang sabaw lami kayo ni okay kayo perteng lami agi kayo ni makaingon gyud kanig wow sabaw lami kayo amor lagi ni isda sa dagat guys kung imo ni sabon perteng tamisaw